Daghang mga armas ang gipresentar sa kapulisan sa lalawigan at tubangan sa gobernador sa Sugbo. Ania ang report. Kini ang mga kapin sa 200 ka mga loose firearms nga nasakmi sa kapulisan sa lalawigan sa Sugbo. Sulod lang sa tulo ka buwan na kulikta mga armas nga gipang surrender ngadto sa mga tinugyanan sa balaod. Kini subay sa programa sa PNP paghipo sa mga loose firearms. Ang naasoy kalampusan gibida sa Cebu Provincial Police Office ngadto sa gobernador. Ang mga drug dealers, mga pushers, financiers, protectors, may bala ba ito? Samtang gipanghimugatan ni Governor Garcia ang pagpadayon sa gubat batok sa mga kriminal, sama siyang gihimo ganito. Desidido sa bang gobernador nga mawagtang ang insurgency problem. Samtang nangandam ang kapulisan sa posibleng paglihok sa CPP-NPA at tuloy niya silang anibersaryo. An all-out war meant a holistic approach to the problem of communist insurgency. And that was, well, poverty, lack of opportunity. President Rodrigo Roa Duterte signed into law Executive Order 17, no, yung LCAC, yung the whole of the nation approach to end local communism. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.